Maayong buntag sa tanan. Maayong buntag sa tanan. Usa, Kana gyud kay kanang great ginanyo tapad og maayong buntag unya bantay lang kay gamay ra kay ligas ni ana nga greeting kay masipyat lang na gamay maayong buntag sa tanas naman na. Imbis nga maayong buntag sa tanan, maayong buntag sa tanas. Ang kuyaw ang nagmutubag pod, maayong buntag pod diha. So, once again, maayong buntag sa tanan. Abi na kog lahi ang nitubag ba. In John chapter 3, verses 14 to 15 and 17, sa mga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga bronse nga gibutang og tukon, ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Verse 17, kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundili aron pagluwas niini. Lent is a season of fasting, prayer, penance, and quiet time. Kining panahon sa kini ka panahon sa pagpuasa, pagampo, paghinulsol, o paggahin og panahon alang lang sa Ginoo. Pader, nagpasting naman ko, Pader. Ikaisa na lang gani kumukaon sa isa ka adlaw. Sa pagkaon man nga fasting, kay usahay ang aton nahibaluan nga fasting, pagkaon lang. Pero sa tinuod, daghan kayong mga butang nga pwede ta magpuasa. Tagaan ta mong example. Imbes nga ang imong naandan kada adlaw 5 ka oras ka mag-scroll sa Facebook, himuon na lang nimong usa. Panahon sa Kwaresma, fasting na siya. Imbes nga 20 ka balikas imong malitok sa isa ka adlaw, himuon na lang nimong usa. Fasting na siya. Dili na fasting. Dili na fasting, dapat pag ginulsol mo ana. Og sa pa, og labaw sa tanan kinahanglan nga maantigo pud ta nga mo tabang sa uban niini nga panahon. So kung kamo naamoy mga extra nga pagkaon diha, makakita mo og mga kanang palaboy sa dalan, you know. Hindi yun naamoy kahatag, hatagi sila. Okay? Kung naamoy mga sobra nga mga sanina nga dili na ninyo gamiton, kinarabay uban nga bisag piot na kaayo, iyan lang kumagko mo sulod, di gyapon ihatag kay ihag lagi ko ng sanina. Sa kana klase nga panguna-una, no? So mao ni ang panahon sa Kwaresma, kining mga butanga, og aside from these things, it is also a time of reflection. Panahon usab kini nga mamalandong ta. Pero unsa man ang atong kinahanglan nga pamalandungan niini nga panahon? We need to reflect on our relationship with God. Our walk with God in our lives. Kinahanglan nga mamalandong ta sa atong relasyon nato sa Ginoo. Okay? Ang atong paglakaw, ang atong paglawig, our journey with Him. And I'm asking you this question this morning. Pangutana ko ninyo, niini nga pangutana karon nga kabuntagon. How is your relationship with God? Kamusta ang imong relasyon sa Ginoo? Pader, di man ka pwede magbuot, Pader, kung sa akong relasyon sa Ginoo kay ako man ni. Tinon, wala man kanako gibutan. Gikamusta ra man kanako. Okay? How is your relationship with God? Unsa man inyong tubag? What is your answer? Okay? But if there is one thing that we can leave in this world as a legacy, that is our faith in Jesus Christ, our relationship with Him. Kung adunay usa ka butang nga pwede nato nga mahimo nga kabilin nga ligasiya niini nga kalibutan, mao kana ang atong relasyon sa Ginoo. Amen? Atong relasyon sa Ginoo, usa kana ka butang nga pwede nato ipasa ngadto sa uban. Pwede nato na ipasa sa atong tagsa-tagsa ka mga miyembro sa pamilya.
ug atong timan-an nga ang atong relasyon sa Ginoo dili ni pampamilyahay, ha? So may but pasabot. Dili but pasabot nga ikaw ginikanan, ha? Kamo inahan ug amahan, dili na but pasabot nga kamulay na luwas. Ang automatic na pod nga maluwas ang inyong mga anak, kay anak man ninyo sila, dili na mao. Ha? Ug dili po na pasabot nga kamong mga anak kung kamulay gasimba diri, inyong ginikanan wala magsimba, wala makailag Ginoo, dili na but pasabot nga automatic pod sila nga naluwas. Kaya ang atong relasyon sa Ginoo, individual kini. Kada usa nato kinahanglan magbaton og relasyon sa Ginoo. Igna imong tapad pagbaton og relasyon sa Ginoo. Kada usa nato, ha? Dili ni kanang kwan pampamilya na pang sports pa nga klase nga approach. Dili na ingana, dili ni kanang damay-damay na ni. Dili na pwede. Kay kung daw biog kwan moadto ka impierno, impierno pud lugar mo tanan. Ha, dili na pwede ingana. Okay? So kinahanglan kitang tanan tagsa kanato magbaton ta og relasyon sa Ginoo. Ug kamusta karon ang atong relasyon sa Ginoo? Sama na nabugnaw na ba? Murag simod kuno sa tukoy, murag simod sa ero ba? Recently lang ako naibaluan nga tinuod di na kay kaning ero diri sa taas, kaning si AC kas nahawiran ako na yung simod. Abi na kog ayos akong nahawiran, iyan ang simod bugnaw di ay. Mana tinuod gid nga bugnaw ang simod sa ero. Mana kana mga lalaki nga dig pakaingon, nagtawgon nila nga bugnaw simod. Amura na mga ero day kay bugnaw ang simod. Ambot lang anong bugnaw sa nailang simod. Ha? So, mo na nga ang atong relasyon sa Ginoo hinaot nga dili unta pareha sa simod sa tukoy o simod sa ero nga bugnaw kaayo. Hinaot nga atong relasyon sa Ginoo murag kalayo, nagdilaab. Ha? Init kaayo. Ingana unta ang atong relasyon karon sa Ginoo. And salvation entered into the world when Jesus Christ did the will of His Father. Ang kaluwasan miabot sa kalibutan sa dihang gihimo ni Ginoong Jesucristo ang kabubuton sa iyang amahan. Unsa man ang kabubuton sa iyang amahan? To die on the cross for our sins. Nga mamatay siya dito sa cross alang og para sa atong mga sala. Mao kana ang kabubuton sa Dios nga amahan. O gihimo kana ni Ginoong Jesucristo. And the cross becomes a reminder of our salvation. Og ang krus nahimo kana nga pahinumdom kanato sa atong kaluwasan. Mao bitaw nga kanang subo kay pamalandungon nga naay mga doktrina sa uban nga mga relihiyon nga musulti sila nga ngano kunong manguros kuno ta nga ngano kunog balik-balikon kuno nato ang kamatayon ni Ginoong Jesucristo. Wala nato gibalik-balik, wala nato gipatay siya og balik-balik. Nag-sign of the cross ta tungod kay atong gipahinumduman ang atong kaugalingon nga kita mga niluwas sa Ginoo. Amen? Mga niluwas ta sa Ginoo. Okay? Mao na ang simbolo sa cross. Kung kaniadto ang cross mao kana ang simbolo sa punishment. Kay sa unang panahon ang ilansang sa cross katong mga tawo nga nakahimo og grabe kaayo nga sala nga halos di na gyud mapasaylo mo nang ilansang sila sa cross. Pero sa dihang gihimo ni Kristo ang dako nga pag-antos og sakripisyo diya sa iyang kamatayon sa cross, dili na siya punishment kundi nahimo siyang pamaagi sa atong kaluwasan. Amen. Nahimo siyang pamaagi nga makabaton kita og kinabuhing dayon. Okay? And every time we look at a cross, we are looking at our salvation. Every time nga motan-aw ta sa cross or kung aduna mo'y cross sa inyong balay or kanang kwintas ninyo, nagtan-aw mo sa inyong kaluwasan. You remind yourself nga, agoy, niluwas man ko sa Ginoo. Mo nang walay rason nga di ko mahimong
confident nga usa ka Kristohanon kay niluwas ko sa Ginoo. And salvation entered into our lives when we decided to accept Jesus Christ as Lord and Savior through confession and believing. Og ang kaluwasan ni abot sa atong kinabuhi sa dihang nagdesisyon kita nga dawaton si Ginoong Hesukristo nga atong Dios og manluluwas pinaagi sa pagsugid og sa pagtuo. Turn with me to Romans chapter 10 verses 9 to 10. Roma kapitulo 10 magasugod bersikulo 9. Maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo og sa kinasingkasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Gihimo kitang matarong sa Dios kay nagtuo man kita sa kinasingkasing gayud ug naluwas kita kay gipahayag man nato kini. Naluwas ta, nadawat nato ang kaluwasan nga gi-offer sa Ginoo kanato kay nagdesisyon man ta nga dawaton siya labi na si Ginoong Kristo nga Dios ug manluluwas pinaagi sa atong pagsugid. Pader, akong mama o akong papa, akong uban igsoon, born again naman ko. Dili lugar ko lakip dadto. Sa akong giingon ka ganina, dili lagi ni pampamilya. Klaro kay giingon sa Biblia nga madawat nato ang kaluwasan pinaagi sa pagsugid ug pagtuo. But pasabot nga nagkinahanglan na sa atong individual nga participation. Nagkinahanglan na sa atong matag-usa nga pagkooperar. Kinahanglan nga kita mismo mulitok gyud. Ha? Kita mismo mo desisyon gyud. Nabi tayo one time nga ampo no among giampuan sa Office of Deliverance. Nangutana siya nga kanang pader, pwede ba nga kanang ako ning basahon pero dili lang ko mutingog. Kanang sa ako lang hunahuna kanang siya basahon lang kuno sa iyang mata ba. Dili na pwede. Nganuman kinaay katuyuan na tungod kay ang atong pagsugid ug ang atong pagtuo sa atong gisugid nagpakita na nga ang atong desisyon mao tinuoray gyud. Okay? Nagpakita na nga willing kaayo ta nga dawaton ang Ginoo. Okay? Amen? And do you still remember the time when you first encountered the Lord? Kamo nga ni adiri karon, nakadumdum pa ba mo katong unang nga higayon nga inyong nasinati ang Ginoo? Maybe ang uban sa inyo that was 20 years ago, 25, 30 years ago. Nakadumdum pa ba mo the first time nga na-encounter ninyo ang Ginoo? Ha? The time where you decided to accept and make Him Lord in your life. Katong panahon nga nagdesisyon mo nga inyo siyang dawaton nga inyong Dios ug manluluwas sa inyong kinabuhi. Nakadumdum pa ba mo ana? Maybe ang uban sa inyo baguhay lang, ang uban sa inyo medyo taod-taod na, or ang uban dugay na gid kaayo. Pader, wala pa ka na tao, gidawat na nako ang Ginoo. Pero ang pangutana, nakadumdum pa ba ka ni ana nga higayon? Ha? Do you still remember that time? What did you feel during that time? Unsa man imong gibati katong panahona nga nasinati nimo ang Ginoo? Maybe nagilak-hilak siguro ka. Saba nagkamang-kamang siguro, nagligid-ligid sa salog. The first time nga imong na-encounter ang Ginoo. No, I remember when I first encountered the Lord, my born again experience way back 2016. Grabe nga hilak. Oh, grabe ang hilak ba? Nga pagkaanindot man di dani. Tears of joy ba? Pagkaanindot man di ay nga naay Ginoo sa imong kinabuhi. Unya mobati pag nimo ang iyang gugma. Nindot kayo nga experience to. Okay? Did you feel God's presence while you were repeating what the priest or the bishop told you to say? Okay? Di ba ipasabat man ta sa pare o sa obispo? Nga kung dawato na to ang Ginoo, nabati ba nimo at niadtong panahona nga ang presensya sa Dios, okay? Mitandog sa imong kasing-kasing?
Siguro ang uban sa inyo wala gid siguro kadumdum ba? Sigurado gid ko. Or ang uban wa na nangalimot na. Kato kanas-an ninyo na encounter ang Ginoo. But if you have not yet received salvation from God through confession and believing, are you willing and brave enough to do it today? Pero kung kadtong mga wala pa nakadawat sa Ginoo nga ilang Dios ug manluluwas, pinaagi sa pagsugid ug sa pagtuo, willing ba mo o isog ba mo nga himuon ninyo na karong adlaw? Andam ba mo nga inyo nang himuon? God continues to knock at the door of our hearts every day. Kada adlaw gapanuktok ang Ginoo diya sa pultahan sa atong kasing-kasing. Kada adlaw. He is not tired of doing it. Wala kapuya ang Ginoo paghimo niya na, because He wants everybody to know Him and receive salvation. Wala kapuya ang Ginoo sa sigig panuktok sa pultahan sa atong kasing-kasing. Tungod kay gusto sa Dios nga kitang tanan walay mabilin bisag isa nga maluwas kita. Amen? Okay? Nay sa kareliyon nga nagsulti nga ang maluwas ra kuno 144,000 ra kuno. Ha? 144,000 unya daw be ang pangutana kinsa may naghawid sa listahan sa 144,000. Ha? Ang kuyaw kung wala atong ngalan dito. Napoy usa ka relihiyon nga magsulti nga kung dili ka magpabautismo sa ilang relihiyon, dili gid ka maluwas. Nga kuyaw kayo. Pero ang Dios dili ing ana nga klase nga Dios nga mamili siya kung kinsa lang iyang gusto luwason. Kung dili gusto sa Dios nga kitang tanan. Amen? Ignay mong tapad, kitang tanan. Oh. Kitang tanan pader, pero pwede pader nga dili lang to ilakip akong silingan kay marites kayo to. Ayaw. Kitang tanan gani, agi pabili na hinuon nimong silingan. Kitang tanan, wala exempted na to niya na. And God is ever ready to receive us in His fold anytime. Andam ang Dios nga mudawat kanato diha sa iyang pundok bisan kanusa. Okay? And if we stumble along the way, He is also ready to help us get back on our feet. O kung manggaling ta along the way sa atong relasyon, sa atong paglawig sa Ginoo, andam pod ang Dios nga motabang kanato nga makabakod tagbalik. Pero dili ka pikatan sa Ginoo kay namukmo ka dili mao. Tabangan ta sa Ginoo nga makabakod ta balik, maka-bounce back, maka-recover pagka-stumble. Usually, dili stumble ang word, kung dili ginagamit na to is backslide. Kung ma-backslide, dagang kay mga Kristohanon karon nga na-backslide. Kana bang dasig, grabe dasig kayo. Lord, serve ko nimo gikan Lunes padulong sa Domingo. Walay undang kada oras serve ko. Pero pag abot sa pila ka tuig, wa na makita. Orang uban bisag wala nag-serve diha sa simbahan. Kada Domingo, simba, hala. Pagkaabot sa panahon, nawala, na backslide, manang nga napandol ta, na backslide ta sa atong pagsimba, pagpangalagad sa Ginoo. And God would even risk leaving the 99 just to find that one lost sheep. Ug bisan ang Dios andam nga biyaan ang 99 ka karnero para lang pangitaon tong usa ka karnero nga nawala. Og kana nga karnero, ikaw na og ako. Amen? Ignay tapat, ikaw og ako. Kita tong nawala nga karnero nga gipangita sa Ginoo. Di ba tanawa kay tapat, di ba mo tingog nagkalit karon, murag karnero pod. Ha? Kita to, nawala. Nay panahon sa atong kinabuhi nga kanang tawgon bitaw nato nga nawala ta sa passing. Kana mao na. Kanang wa ta kabalo ba unsa may atong sa akong himuon sa akong kinabuhi. Murag naptaw ra man siguro ko para mukaon, trabaho, matulog, kaon na sad ana. Say abi nato nga balik-balik ra ang cycle sa kinabuhi.
ug tungod kay ingana ang atong panghunahuna, mawala ta sa passing, mawala ta sa atong panghunahuna nga, Lord, more giday niya akong katuyuan. Pero no. But during those times, ang Dios nagapangita kanato. Okay? And for those who have already received salvation through Jesus Christ, but your relationship with Him is getting colder and weak, are you willing and brave enough today to reaffirm and re-strengthen it? Pero katong mga tao nga nadawat na ninyo ang Ginoo, pero naluya po ang inyong relasyon sa Ginoo, nawala na ang gugma ninyo para sa Ginoo, nabugnaw na, ha? Nabugnaw, nagkaluya sa pagpangalagad, naluya sa pagsimba, kay hunahuna, balik-balik, 7:30 magsugod, igor ako maglingkod, mugawas, alas 10 sa buntag, ha? Kamu nga nadawat na ninyo ang kaluwasan sa Ginoo, nadawat na ninyo sa Ginoong Hesus, pero naluya, nabugnaw ang inyong relasyon sa Ginoo. Andam ba mo nga inyong lig-unon pag-usab ang inyong relasyon sa Ginoo? Kay dawato na to, daghan kaayo na karon. Di po ko makurat kung daghan po na diri. Ha? Usahay maingon ta nga, naman ko relasyon sa Ginoo kay nagsimba man ko. Dili man ang pagsimba mo ay sukdanan sa imong relasyon sa Ginoo. Kaya ba mo unsay sukdanan nga makaingon mo na mo relasyon sa Ginoo? Ang inyong kinabuhi, ha? Giunsa man ninyo inyong kinabuhi? Naaman ka mo relasyon sa Ginoo, pero ngano man nga murag tan-awon mo, murag magwala. Bitaw, prangka-prangka nga pagka-istorya. Ako di ko mauwawan ni kay, it's time for us nga magmata ta niini nga kamatuoran. Tan-awan yung Amerika karon, na gitawag nila nga Asbury Revival. Ha, dito sa lugar lugar sa Amerika, dito sa Asbury. Nagsugod na nga revival, nagsugod sa pipila lang katao. Hangtod karong adlaw, wa pay undang, tuwa pa sila nagtapok dito, nagsimba, nagdaig, naminaw sa pulong sa Ginoo. Pila na katao ang niya dito? 200,000 kapin na siguro. Nagsugod sila mga 500 lang, 1,000. Pero karon 200,000 na katao ang niya dito. Sugod pa datong katapusan sa Pebrero. Ha? Hangtod karon. Lahi-lahi nga mga tao sa laing lugar sa Amerika nag-adto dito ug sa dihang nag-adto sila na experience na sinati nila ang Ginoo. Ug hangtod karon, wa kay uli-uli silang balay. Kay tuwa nagsimba, nagdaig sa Ginoo. Kita, uli-uli kita sa atong balay. Di pa kita kasimba og daig sa Ginoo. Ha? Muna nangutana ko ninyo, kamusta ang inyong relasyon sa Ginoo? Basin ang uban sa inyo, dugay na kaayo. Basin nagpabanjing-banjing na kayo, pabanjing-banjing na lang ba? Igor na, basta makasimba, fights na. Ha? Napoy uban maingon nga, pwede naman dili magsimba. Pwede naman dira sa balay magampo. Ato na lang ning gubaon ning simbahan. Kaya pwede naman nita mag church from home. Na may work from home. Church from home po ta. Di ba? Pero ang punto ni Ana, nga dili ang atong pagsimba, dili kung unsa ka kamature diha sa mga espirituhanong butang, dili but pasabot nga na-memorize nimo tibok Biblia, Kristohano na ka, na nakarelasyon sa Ginoo, kundili ang sukdanan gihapon mao ang imong kinabuhi. Dito sa imong trabahoan, unsa man ka dito? Kristohanon ba gihapon ka? Or katong imong karaan nga identity nimo, karaan nga kinaiya? Mga estudyante sa inyong eskwelahan, Christian student ba mo? Matawag ba mo ang Christian student? O Christian nga mga student pero kusog mangupya? Ha? Kusog mamalikas? Ha? Sa inyong komunidad, sa inyong barangay, o sa ba mo, nailhan ba mo nga mga Kristohanon o mga Kristohanon nga kusog kayo mong tabi?
Kusog kay magmarites. Mao nay kamatuoran nga atong atubangon karon nga kabuntagon. Kay usahay ato naglikay-likayan nga topic, di taganag istorya ana kay ngano man maigo man ta. Pero karon, wa gid tuyo mao ning ebanghelyo ron. John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Nasayod ba mo nga ang kaluwasan nga atong nadawat dili ni basta-basta nga kaluwasan? Mahal kaayo ang bayad niini. Nganong mahal man kaayo? Kay ang bayad niini mao ang kinabuhi ni Ginoong Hesukristo. Ang iyang kinabuhi may gibayad para sa atong mga sala. Nya kamo kung makasala mo, willing mo magpakamatay. Ang gi-require gi sa ato, pangumpisal ra, di pa kita ka kumpisal. Di ba? Wala man tag-iignan nga kung makasala ka pag suicide. Wala man. Kanunay tang gipahimangnuan sa simbahan nga duol sa sakramento sa kumpisal, pero di ta mo duol kay mahadlok ta maibawan atong sikreto. Mas proud pa hinuon mo nga gihimo ninyong sikreto ang inyong mga sala. Pero wa mo nasayod nga ang Dios nakabalo ni ana. Ang tao nga mahadlok og kumpisal dili mahadlok makasala. Ang tao nga mahadlok og pangumpisal sa iyang sala dili mahadlok makasala. Mo natiman-in ninyo ang kaluwasan nga atong nadawat gikan sa Ginoo. Grabe ka mahal, grabe ka anindot kaayo. Pero unsay atong gihimo? Gisayang-sayangan ra nato. Og pinaka-worst, wa nato gamita. Wa nato gi-share sa uban. Musugot lang ta nga kanang imong tapad karon, mao lang gihapon ang imong tapad 10 years from now. Di ganit ta ka-share sa uban. Sa kaayo sa Ginoo. Mauna nga niini nga panahon sa Kwaresma no, atong hinuklugan ang kaayo ug gugma sa Ginoo, ang kaluwasan nga atong nadawat. Kay gustohon nimo o dili, wa gid kay mahimo kung wala ang Ginoo. Amen. Bisag unsaon nimo paningkamot, bisag pag ikaw ang pinaka-bright, pinakadato sa tibok kalibutan, pinakaambungan ug unsa pa na diha tanang dungog, wala na tanan kumpara sa kahalangdon o kagamhanan sa Ginoo. Kung walay Ginoo sa imong tanan imong gibuhat sa imong kinabuhi, wa gyud nay nahot. Way pulos na imong gipanghimo. Pader, nama ko'y Ginoo, Pader. Kana ding before ko mangupya, Pader, magampo man ko. Lord, tabangi ko nga mutaas unta akong liog, nga klaro unta niya pagkasulat, yung answer. Di ba? Na ang uban katawanan sa ni kay before mo himo og sala, mangumpisal una. Pero ang himuon day sala ra gyapon. Ako kuyawa sa nani oy, mangay pasaylo das gin, Lord, pasaylo ako sa akong himuon karon. Kuyawa kay ba? Giing anak nato pag take for granted ang kaluwasan nga atong nadawat. Mao na nga katong mga wala pa nakadawat sa Ginoo, andam ba mo nga modawat sa Ginoo? Katong mga nakadawat na sa Ginoo, nga ilang Dios ug manluluwas, pero naluya, nabugnaw ang inyong pagpangalagad sa Ginoo. Andam ba mo karon nga inyong lig-unon pag-usab ang inyong relasyon kaniya? Kung andam mo ni ana, manindog tang tanan. Manindog ta. Alihog, manindog.